judge ourselves by our internal motives and everyone else by their external actions. Life is a sexually transmitted disease. The less we think about ourselves, the better we become. Lao Maui! Pamhabuisyo! Minamo from Thursday, Friday, and Saturday. The Not So Late Show with Jason Monteclar. I think about the responsibility, the assurance of my commitment, the respect that I have for every detail of what nature has to offer. To be able to create a novelty of both art and music, it requires the stillness and solitude of a real craftsman. Then I think about the possibilities when this becomes a part of someone else's experience. Exquisite sound and superb playability manifest in each of Huni's handcrafted ukuleles. Huni is the expression of my understanding of the sacred relationship between the instrument and the artist. My name is Brian Bruces. I am Huni. Do you want to know how politics in the Philippines can turn chicken shit into chicken salad? If action speaks louder than words, how come that the pen is mightier than the sword? What's the difference between the Bill of Rights and your electric bill? Mga pangutanang angay layugon. Let us blow each other's brain off every Thursday, Friday, and Saturday. The Not So Late Show with Jason Monteclar. From the local news headquarters in Cebu, broadcasting live from Reroute Studios, this is The Not So Late Show with Jason Monteclar. Because we take sides, never neutral, never silent. The Not So Late Show with Jason Monteclar. Hello! Maayong Bernes sa mga kugihan apanway mga trabaho. Sa mga anak ug dato nga kaupat maniudto. Sa mga kubalo nga naa diha sa gobyerno, welcome diri sa ato ang bag-ong tulumanon sa internet, ang The Not So Late Show, and I am your host, Jason Monteclar. The Not So Late Show with Jason Monteclar. Ang atong top 10 list nga mga slogan nga haom diri sa Sugbo. Top 10. Number 10, welcome to the city of Mandaue, where there is no bidding, tanan libre. Magaling pang kupal ka. Number 9, dakbayan sa Sugbo, lugar nga mas daghan pa ang politiko kaysa tao. Number 8, laban lang, kay hapit na
tourist attraction ang traffic sa konsolasyon. Number 7, karkar, dili aligre ang pista kung way madunggaban sa baylihan. Number 6, kung dunay royal family ang England, naasab ta diri sa liluan. Number 5, Danau, maihap na lang imong adlaw, change is creeping. Number 4, kini, Malapaskwa. Tungod nimo, naapil sa mapa ang daan bantayan. Number 3, Santander, ang pinakaunang lungsod sa Negros. Number 2, salamat sa mga pedophilia. Og di pa tungod nila, hinay unta og internet karon ang Cordoba. Og ang atong number 1, sa top 10 list nga mga slogan nga haom diri Sugbo, Naga, Sikihor nga naa sa Sugbo, ang angan syudad, ang angan probinsya. Ang kahinay sa internet diri sa Pilipinas maoy usa sa mga rason nganong nagplano na lang mi sa kong asawa nga adto na lang may mamuyo sa Amerika. Yung internet namin ang bagal! Ang gamit namo karon kay Globe. Kada adlaw kalbaryo gid ng internet para sa kuha. Nasag-o na lang ko na hapit ang mga pangan anang ilang mga call center representative. Tungod kada adlaw man kong magsikig tawag anang ilang hotline para lang mangutana og unsay sa nako nila. I am sorry. The main reason why this country is still branded with its low internet speed is due to the fact that the country severely lacks cell sites. Compared to 70,000 cell sites dito sa Vietnam, or in fact, million cell sites dito sa China, the Philippines has the lowest cell site density in Asia. Sakto lagi gyud tong giingon ni Karl Marx sa iyang libro nga The Communist Manifesto. Nga kini kunong kapitalismo tungod sa iyang kahangol, matuk-an ni siya sa kaugalingon niyang dila. Murag akong mga uyab sa una nga tunlon tanan ba? Sigun pa sa report, ang Pilipinas adunay average nga mobile internet speed of 8.5 Mbps. Samtang ang peak connection speed muabot usahay og 105.1 Mbps. So how do we translate this figure? It simply means nga ayaw pag-expect makatiwaskas imong naandan nga ritual dias Pornhub kung nagsaligra ka sa data. Last year, nigawas ang usa ka pagtuon nga ang mga Globe subscribers with a 4G device could connect to 4G signal mga 75.3% of the time. A slightly higher score than sa PLDT which is pila 74.3%. Laktod pagkasulti, wala naglahi ang gaaginod nilang mga serbisyo. Ug ayaw mugtuo anang ingnon mo nga hinay ang internet tungod naay kiayo sa inyong lugar. Nikita na lang sa lidaha. MCWD ang direktor ato sa una. Hinay agas, hinay kiayo sunahan. In the Internet Affordability Index, which measures the time required to afford the cheapest mobile and broadband internet in the country, ang Pilipinas naa nitugdon sa ika-82. So, hapit na lang moingon ang nag-research ani nga mas kusog pa mudagan ang mga runners martial
kaysa internet speed aning globe. Listen, look, and listen, and learn. Kaila pa ba mo runners masyaw? Napabay masyaw ron? Gitandi nila ang internet sa Pilipinas nga walay kalahian sa nasod sa Guatemala. Unsa man ang Guatemala, oy? Nga, duda na ko, murag mukaon, pamantingalig hilaw ng mga tao. Kaya, dito tagitandi nila. Gusto, primitibo aning ato ang internet. Sa Tibok Asia, ang city-state, which is ang Singapore, maoy adunay kinakusgan nga internet connectivity. Pero pangupot mo sa inyong mga bangko. Ha? Kaya ang ilang kinakusgan nga internet plan, parehas rag presyo nga imong mabayaran sa kinahinayang internet dire. Nag-standby pa ko dito sa Colon, yatong nagtuon pa ko, ang tawag na mo ana kay highway rabere. Limang kanang ang kinamahalan nga imong mabayaran mao ang kinahinayang serbisyo. Kung di na tulis, unsa pa may laing itawag na to ni ana? Promo? There was one time nga nakadungog ko nga gi-ultimatuman ni Presidente Duterte ang Globe ug PLDT. I think didto to niya gi-mention sa usa sa iyang mga live press briefing diri sa social media. So niingon ang Malacañang nga kung di ninyo tarungon Globe ug PLDT kanang inyong serbisyo, basin kamoy mosunod og pamuto sa ABS-CBN. Pag human gyud og sulti atong digong, nihinay ni hinuog samot akong internet. Ang average mobile broadband download speed diri sa Pilipinas is only 16.76 megabytes per second or Mbps. Well below sa global average of 32.01 Mbps. Asa gani dapita diri Cebu ang opisina sa Department of Information and Communications Technology kung DICT? Mangutana ko, kung naa pa ba mo'y sobra dihang lantay ba? Kay mutapad na lang tingali kog pangatog ninyo. Wa mo'y gihimong tanan, ani? Ipasagdaan man lang ninyo mga Pilipino nga mag-anto sa kahinay aning serbisyo, ani mga telco, gapiyong mantingali ning gobyerno sa ilang tahas ba? Remember nga, ang DICT is responsible for the planning, development, and promotion of the country's information and communications technology agenda in support of the supposedly sa National Development Plan sa national government. In a globalized environment, mangutana ko, where are we now? Kami, ug dugang parehas nako, nga ang trabaho nagsalig sa internet is becoming less productive in a daily basis. Labi na ako nga naa ko sa media. Hinay pang internet, unya, hinay pag yung kong mo type. May trabaho nga matiwas. But what can we expect from this office headed by Secretary Gringo Honasan? Mga millennials, wala naman tingali kaila kinsa o unsa ni si Hunasan. Alang sa kasayuran sa mga bagong tubo ron, for your information, kini si Gringo Hunasan, dili daw ni Prime Minister sa Japan. Ha? Sundao ni nga nahimong rebelde nga nahimong senador, karon nahimo na ni siyang bakasyonista. Kay ga banjing-banjing naman lang na diya sa opisina. Killing time ba? Samtang nagpasweldo. Balik ta sa basic economics. Nganong mahal ang usa ka commodity or service? Tungod gamay ang supply, daghan ang demand. Pwede pod kay mahal ang cost of production. Pwede pod kay highly technical ang gibayaran nga serbisyo. So naagyoy usahay nga mumahal ang usa ka butang. Apan, pabayro na ganitag mahal sa sining pangkoy nga serbisyo. Istapa naman na, eh. For prepaid, handset-based mobile broadband, a 500 megabyte internet service is costing almost mga 400 pesos.
the fourth highest in the ASEAN region after Singapore, Brunei, and Malaysia. Monopoly is the name of the game. Tagaan ta mog example kung unsa ka destructive ng monopoly. Kining kurente sa Biko o kining Visayan Electric. Suway kuno ninyo dito reklamo nganong dako ang imong billing, di ba? Tubagon pa ka nga kinsa man ang imong sa sir. Mahimo ka na nila. Kay no choice man ta. Mo man ang monopolya, wa kay laing kapilian. Murara sa The Globe ug PLDT. Mutuo mog sa di gamay rang ka na po nga gabalin-balhin kog network connection. Unya, duha ra gi imong kapilian. Tulison ba ka? Dayon dunggabon. O padunggab ba ka? Ayha pa ka tulison. Look ka, wato makag-PLDT. Nara nimong asa ka komportable. Pagkadugaya sa mo operate aning data communication, ingon sila nga spy company kuno ni tungod China ang tag-iya sa majority shares aning mao nga kompanya. Ay bahala na tingali. Anyway, komunista masakudaan ba? Kaya sa di pa kumaliot. At kunong pangumustaon dito sa newsroom, kung sa may mga update ro mga takna, at kunong pasudlon ang atong kauban nga si Super B. Pasok! Mga balitang fake news. Daghang salamat Jason. Arito sa atong mga balitang fake news lokal. Agig tupag sa nagkaot nga karsada sa lungsod sa Konsolasyon, ang mismong mga homeowners gikan sa dagko nga mga mahalon nga subdivision sa ilang lugar ni petisyon ni Konsolasyon Mayor Joy Joy Alicado nga adto na lang pagyon sa ilang mga eksklusibo nga mga subdivision ang libuan ka mga sakyanan nga kada adlaw naglagpas diha sa main road. Hangyo sa mga Homeowners Association diya sa Royal Estate o El Monteverde nga iyaha sa Santa Lucia nga himuong alternate route ang ilang mga dalan. Andam sila nga pabuksan ilang mga gate sa publiko kana kung musugot ang mayor. Sa pagkakaroon, wala pa'y tubag ang ilang mayor kung tugtan ba kining maong hangyo. Kay sigun pa niya, dili pandam ang ilang lungsod nga muluag. O gari na punta sa atong mga balitang fake news national. CPP, NPA, NDF nipahibaw nga andam silang hunungon ang kapin 5 ka dekada nga pakigbisog patok sa gobyerno ubos sa kondisyon nga patagaan og American Green Card ang mga kadagkuan sa rebuilding kalihukan. Gibutyag ni Joma Sison, ang founder sa Communist Party of the Philippines kung CPP, nga angay nasab nga undangon ang 50 nila katuig nga rebelyon tungod nagkatiguang na ang ilang mga leader o daghan na kanila ang gustong mo-retire sa abroad. Dungag pa ni Sison, gipili sa iyang mga kauban ang Amerika tungod sa maanindot nga healthcare ini sa mga senior citizen. Sumpay sa mga balita, gidagan sa emergency room si Defense Secretary Delphine Lorenzana. Human kini nakasinati nga naglisod og ginhawa tungod sa tanto nining kinatawa.
ug dili natapos ang atong mga balitang fake news. Balik dito kang Jason sa studio. Mga balitang fake news. Woy! Sige, patani! Naglibog ko sa akong paminaw pagkatungog na ko aning balita nga wala na drug testing kuno kumukuha kag lisensya dias LTO. Finish na. Mo minus-minus na taon kuno ang mahimong gastuhon alang sa usa ka aplikante dias LTO. Wa ko kaybaw kung ikalipay ba ni o ikabalaka, libog lagi. Mura kag gabiga ba nga kalibangon. Kasabot sa inyo habang pamati. Sadya bataan ni o magduol. So pwede na mo musuyop daan sa di pa mo magpa-eye exam dito sa LTO. Ang Court of Appeals ni pagawas sa iyang desisyon nga nag-uphold sa balaod kining Anti-Drunk and Drug Driving Act of 2013 nga hingpit nang nagtangtang sa balaod sa maong rekisitos sa di pa ka katagaan og lisensya ang kining mga aplikante. Kahibaw man kita nga sagad sa mga aksidente dihasdan tungod kay sabog ang driver. Kung wa gasyabu, garagbi, either way, kuyaw kung di mapakgang mintra sayo pa ba. Ato ko nung awhagon pagbalik ang gobyerno ani. Unsa pa may laing paagi nga walay adik matugtan nga makamaneho anang manabila. Li ako no tanang pwedeng himuon be. Pug ako no palihog kanang usa ka kutsarita ninyong utok diha. Kay kung wa na tay mahems, anong magsigi pamantaan. So, Bernes na ron. Sa una, inig abot og alas 7 gabi nag-andam nako para nga muuli sa mua inig alas 7 bunta. So, pandemic man, pag-urong usa ta. Kanya unsa naman sa drong orasa, hapit naman mag alas 10. So kinanglan ko nga muuli usa sa mua og sayo kay naara ba ko'y conference call with Joe Biden. Bitaw oy manamilit na ko mga kaigalan pero ay usa taw ninyo kalimti ha nga mo subscribe sa amo ang YouTube channel o sa ato ang Facebook page. You can like and share. Nya, og di kayo mo komportable ana, o may oras, pwede na sa mga mag-Spotify o iTunes. I-type in lang ang The Not So Late Show with Jason Monteclar. Then, isip pang hinapospod na andan na ginanamo diri nga mo feature og mga Cebu local artists. Ato silang suportaan, bay? Kay pait karon ilang kahimtang. Kay lagi, limitado ba ang ilang mga gig, ang ilang mga show. So, by way of promoting sa industriya sa lokal nga musika diri Sugbo, ato silang i-feature diri sa ato ang last portion sa program. So, atong paminaw ng ilahang trabaho, ang ilahang mga musika, ang ilahang ngilngig nga mupakita sa ilang mga tinaguan nga talento. So, once again, salamat kayo sa inyong pagtamod niyaning ato ang pinubri nga tulumanon. Ay gyud kalimti, manamilit nako, pag-ampo ta kay halang don si Bathala, labaw sa tanan. The Not So Late Show with Jason Monteclar.